Mga igsuon, angayan natong sabton nga usahay diha sa pagtudlo ni Jesus aron nga mahinumduman gyud sa mga tao unsa kaimportante ang iyahang mga pagtulunan, mao na nga siya mugamit gayod og mga isog nga pulong. Sama pananglit diha sa Ebanghelyo ni Lucas karon, diin atong nadungog nga si Jesus miingon nga sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, siya nagdala dili sa pakigdait kundili pagbahin-bahin. Sa Ebanghelyo ni Mateo, adunay susamang punto niini diin si Jesus miingon nga siya mianhi sa kalibutan dili aron pagdala og kalinaw kundili espada. Labing siguro mga igsuon, ang pulong nga espada wala gamita ni Jesus aron magpasabot og gubat o baka kamatay sa daghang mga tao. Ang atong Ginoo mga igsuon, dili usa ka bayolente nga Ginoo, ug ang gubat maoy katapusang butang nga iyahang panganduyon alang kanato. Sa pag-ingon ni Jesus nga espada ang iyahang dala, ang espada mga igsuon, gigamit ni Jesus aron paglarawan sa pulong o baka mensahe sa Dios nga mao gayoy gitudlo ni Jesus dinhi sa kalibutan. Kining maong ideya nga ang espada gigamit aron paglarawan sa pulong o baka mensahe sa Dios, gisuportaan usab kini nganha sa pagbasa sa mga Hebreyo. Matod pa sa maong pagbasa mga igsuon, nga ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, ug labaw pa ang kahait sa tanang espada nga adunay duha kasuwab. Diin kini muduot gayod hangtod nga mabuwag o baka hangtod nga mabahin ang kalag gikan sa espiritu. Sa samang paagi mga igsuon, ang kahait sa pulong sa Dios igo na gayud kini siya aron nga mabuwag ang kamatuoran gikan sa bakak. Igo na kini siya aron nga mahibaw-an ang insakto gikan sa sayop. Ug labaw sa tanan, ang pulong sa Dios igo na gyud kaayo siya aron nga malain ang mga maayo gikan sa mga dautan nga mga tao. Sa iyahang pagpanudlo, si Jesus nagtudlo dili sa kung unsay ganahan nga madungog sa mga tao, kundili si Jesus nagtudlo sa kung unsay angayan, matuod ug insakto, bisan paman kun kini makapasuko sa mga tao nga nakadungog niini. Mao na nga tungod niini mga igsuon, kini siya niresulta sa pagkabahin-bahin sa mga tao. Bisan gani ang pagkabahin-bahin nganha sulod mismo sa pamilya. Tungod kay lain-lain man ang pagdawat, ingon man ang pagsabot sa mga tao sa pulong sa Dios. Mao ni siya ang gipasabot diha sa Ebanghelyo nga ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae, ug ang mga anak nga babae makigbatok sa ilahang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangan nga babae. Posible siguro mga igsuon nga usara ka pamilya ang inyuhang gigikanan, pero lahi-lahi ang inyuhang pagsabot o baka pagdawat sa pulong sa Dios. Mao na nga naay mga tao nga usara unta ang ilahang pamilya
apan nagkabuwag-buwag ang ilahang pagtuo. Lain-lain ang ilang mga baruganan sa kinabuhi, lahi-lahi ang ilahang relihiyon. Mao ni siya ang gipasabot ni Jesus sa Ebanghelyo nga mao ang pagkabahin-bahin sa mga tao, diin mao ni siya'y resulta sa pag-abot ni Jesus dinhi sa kalibutan. Sa pagtudlo ni Jesus, kamatuoran nga adunay mga tao nga midawat sa iyahang mga mensahe ug misunod kaniya. Apan, aduna usay mga tao nga siguro tungod kay nasakitan o baka dili sila makadawat sa iyang mga pagtulunan, mao na nga kining mga tawhana buot gayod nga mupatay kaniya. Ang kaisog ni Jesus sa pagbarog sa kamatuoran, pinaagi sa pagtudlo niini nganha sa uban, maghagit ka natong iyang mga sumusunod sa pagtanaw usab sa atong kaugalingong kinabuhi. Pamalandungan nato mga igsuon, kung gituman bakaha nato ang mga sugo sa atong Ginoo, pinaagi sa pagpuyo niini, pinaagi sa pagpakita niini, dili lamang sa atong mga pulong, kundili labaw na gayod nganha sa atong mga buhat. Aduna bakaha kitay kaisog sa pagpatuman sa kung unsay angayan, matuod og insakto, bisan paman kun ang maigo niini atong suod nga mga higala o bakaha ato mismong kapamilya. Makahimo bakaha kita pagbadlong sa mga ngilad nga binuhatan sa atong isig kaingon, bisan paman kun ang atong isig kaingon kabahin sa atong pamilya. Andam bakaha kitang biyaan kita sa tanan tungod sa ato ang pagdapig sa kamatuoran. Andam ba kitang makasinati og mga pag-antos, ingon man mga kasakit, aron lamang mo patigbabaw ang hustisya ug kaangayan dinhi sa kalibutan. Angay natong hinumduman mga igsuon, nga ang atong Ginoo dili gayod mo agwanta sa kadautan. Dili niya igsapayan nga makontrahan sa kadaghanan, basta iyaha lamang mabarugan ang kung unsay angayan ug insakto. Kaaway man tuod niya ang sala, apan dili ang mga makasasala. Maunay giingon sa panultihon nga hate the sin, not the sinner. Mga igsuon, pinaagi sa atong ebanghelyo karon, kita gihagit sa paglihok, aron nga padayon nga mahibaw-an sa tanan ang mensahe sa atong Ginoo. Magmabinantayon kita nga kita dili madala sa mga linglas sa yawa, pinaagi sa kaibog sa mga kalibutanon nga mga butang. Sa atong panahon karon, diin daghan ang moagwanta lang sa kadautan o sa bisan unsa nga matang sa kangilad. Isip mga Kristiyanos, sama kang Kristo, kita unta makamaong mo distansya sa atong kaugalingon gikan sa mga dili maayong impluwensya niining mga tawhana. Makamao unta kitang mubalibad kun kita mag-atubang na sa mga tentasyon sa pagpakasala. Taliwala sa mga dili malikayang kahadlok, unta mga igsuon, mupatigbabaw gihapon ang atong kaisog sa pagdapig sa kamatuoran. Posible siguro nga pinaagi sa atong pagdapig sa kamatuoran, mabahin kita, mabahin ang atong pamilya, mabahin ang atong mga kahigalaan, mabahin ang tibuok katilingban. Apan mga igsuon, dili nato kini angayang ikabalaka. Sanglit kitang tanan mga igsuon, dili man pasagdan sa atong Ginoo. Hinaot paunta.